Dol, mga dol, mga dol. Ibaba ang karahay. So, may gabi kay gabi man diri. Among lutuon karon. Plano gitag kuan eh, unsay sud-anon. Di man ta ganahan ang mga sud-an nga mga karne kay di man ta mangaon, di man ta mukaon na ng karne. So, pakita na ko ninyo ang dugay na kay nga kahiligan ako sa bukid pa ko, gamay pa ko sa una. Lami kay kaon ng mga ni, bahugan pa kay namo ning inigkuha sa unod ani, ang bayanan ani bahugan na mo kanon. Areo. Dili ni nag-endorso ko ha, wala ha. Kini nga brand nga Atami, gamay pa kay ko ani. Usbon ako, wala ko ga-endorso sa kuan ha, maong tinapa. Ang ako lang kining Atami, dugay na kay ni sa una, gamay pa kay ko, karon gamay gyapon ko. Ouch, gamay. Niyon wa man ta katubo gud. Tigulang na. Kini sa unang lata ani. Atami sa pato sa una, yung mga tinapa. Salmon, Salinas. Ulahin na lang gamay pong mga pamilis na paminaw nako. Kini nga Atami, dugay ni kay ni. Atami Naguya. Ang mga inana. Pero Atami gid ang kuan sa una. Disclaimer, wala ko nag-endorse sa maong kuan ha, brand ha. Bisag unsa nga brand diha, Youngstown gani lami pod na. Wala tay gipili. Pero ang ako kining Atami sa una, katuluhon ako nig-sudan. Buntag, udto, hapon. Dibay na ko nig katulo. Nya pagka last ani nga kuan, sudan panihapon or no sa man ka nagsudan ani mga sa ni? Panihapon pagkabuntag na pa ni. Katuluon ako ni, bahugan gid ako kanon ning kuan, lata, sudlan na mo kanon. Dasukon gyud, dasok. Pagdasok ana, iana dayon, ihuho dayon. Astang lami as kaon. Kay ang pinakalaming sudan mo sa una tinapa gyud. Sa bukid. Kanang mga bulad ginamos, common man na siya. Gulay, ana na siya, common na siya. Magulay mi, kamunggay ra pa gyud dahon. Sa buwan timplahan, ana lang sa bukid. Nya nay ginamos nay bulad. Nya ang tinapa mao ginay pinaka-espesyal sa una. Ang tinapa daghan kag mabuhat ani. Pwede siya munggusan. Kuan, mga upo. Isagol ani. As kang lami ah. So shout out ko diha sa mga nakagi sa unang dagyaw, hurnal-hurnal. Nya ang ipasudan sa tuwa tinapa pastang lami ah. Kung walay manok, tinapa daog na. Nya higop sabaw init-init nga nay munggos, tinapa sagol astang lami ah. Bye-bye. Disclaimer, usbon ako. Wala ko nang endorso sa maong brand. Uban kay nga brand diha. Mga mas lami-lami pa jud. Kaon kita. So mao lang na. Usbon ako, wala ko nag-endorso. God bless, bye-bye. Kaon kong tinapa ron. Astang lami ah.